Gihangyo ang tanan sa pagpanlingkod. May buntag sa tanan. Atong obispo tuwa karon sa Visayas, Diocese of Visayas, since nga siya ang bishop sa Diocese of Mindanao and the interim bishop of the Diocese of Visayas. So tuwa siya karon dito tungod kay na ay ordination nga pagabuhaton dito sa Cathedral of St. Michael. Atong tema ni ini nga Domingo or ang titulo or ang title sa atong hisgutan karon nga Domingo mahitungod kini sa giving our all to God of abundance or paghatag sa atong katibuk-an ngadto sa Dios sa kadagaya. Atong nadungog ang ebanghelyo ganina nga gibasa diha sa taliwala. O kung gusto ko nimo masuta ang kinaiya sa usa ka tawo, tagay siya og gahom. In English, if you want to test man's character, give him power. Og diha di mo mailhan kung kinsa gayud siya. Ang atong mga pagbasa karon naghisgot kini sa labi na gid ang ebanghelyo. Naghisgot kini sa kasing-kasing sa mga tao sa unang panahon. Sa panahon ni Ginoong Hesukristo, labaw na gyud ang mga sulundon unta nga mga tao sama sa mga Parisiyo, sa mga Sadusiyo, sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga pari, sa mga Levita, sa mga eskriba o uban pa. Iyon si Ginoong Hesukristo nga magbantay kuno kita kanila tungod kay kini mga tawhana mga labaw na gyud ang mga teachers of the law, mga magtutudlo sa balaod ni Moses. Tungod kay kini mga tawhana gusto sila nga tahuron sa mga merkado, nga magsuroy-suroy sila sa merkado, kay dito sa merkado daghang tao, o gusto nila nga ang mga tao makita sa ila nga muyukbo sa ila kana magbaw. O kung musulod sila sa simbahan, gusto sila sa pinaka the best nga ingkuranan sa mga sinaguga. Kaya ang ilang kapilya kaniadto sa una or ilang mga parishes, ang tawag is synagogue or sinaguga. Gusto sila mag-recite sa mga tag-as nga mga pag-ampo para ingnon sila sa tao nga reliyoso gini tawhana ug mainampuon gyud ni kay taas man ang iyang pag-ampo. Kani di taas nga pag-ampo sa dili dinhi maayo no? Wa ko na ingon nga kanunay. Kung usahay ba nay usahay nga labi nang mag-ampo ta sa kadaghanan unya taas kay ang imong pag-ampo. Bantayunon ang kasing-kasing ni ana. Pero wa ko nag-ingon kay naman ko gitawag nga pastoral prayer. Ang kanang pastoral prayer ampo nimo ang katibuk-an. Ampo nimo ang iyang kinabuhi, ang ekonomiya, ang pamilya, ang proteksyon, ang pagsimba tanan. Pero kada mag-ampo lang sa usa ka specific nga pag-ampo, pwede ra pud ay mobuon. Nagsugod pag-mention si Ginoong Hesus sa mga kasing-kasing sa mga magtutudlo sa balaod or teachers of the law nga kasing-kasing nga tigpakaron ignon. O dito sa iyang pagtudlo sa ebanghelyo, iyang gitapos sa kasing-kasing sa usa ka byuda. Ingon siya nga bantay ninyo, iyang gitawag iyang mga tinun-an. Ingon sa kanang byuda nga naghulog sa iyang limos. Limos may tawag niya na sa atong igsuon nga dako nga simbahan. Kanang naghatag sa iyang tithe, sa iyang offering, sa iyang special offering, bantay niyo na nga babae. Kita mo na niya, naghatag siya sa iyang duha ka sensilyo nga gamay. Bronze man to sa ilang kuan. During sa ilang time. O gamay nga sensilyo. Iyon siya naghulog siya sa iyang sensilyo nga gamay. Apan sultihan tamo. Sa ilang tanan nga naghatag diha, ang kanang pobre
nga byuda maoy naghatag og dako kaayo nga kantidad. Ikumpara sa mga dato kaayo nga mga tawo nga nagbutang og halad dito sa templo og dagko kayo nga amount nga dili gali maglisod na silang sulod sa butangan tungod sa kadako sa kantidad sa kwarta. Pero ingon si Ginoong Hesus, kanang kabus nga byuda mauna ang naghatag og pinakadako. Tungod kay katong mga dato kayo nga mga tao ang ilang gihatag sobra-sobra na to, sobra ra to sa ilaha. Surplus. Apan kanang byuda, bisan maumao na lang ang kantidad ang naa sa iyang bulsa, iya gyapong gikuot og iyang gihatag ngadto sa Dios. Og human niya hatag ni anak, pwede na gali siya mamatay kay wala na siya lain gisaligan. Kana na lang sinsilyo nga anaa diha sa iyaha. Nga pwede unta na lang, iya may na lang to iyang ipalit sa pan para madugangan pa ang ilang kinabuhi og dili pa sila mga matay tungod sa kalisod. Ingon si Ginoong Hesus, sultihan ta mo, ang byuda dako kayo og gihatag. Kung naminaw ta ganina sa atong unang pagbasa nga si Elijah usa ka propeta sa Dios way back 800 years, 850 years before Christ. Almost 1,000 years. Katong time ni David was 1,000 years before Christ. Kani 850 years before Christ. Nay usa ka propeta nga si Elijah ang ngalan. This is during their exile. Na-exile na sila dani nga panahon. Wala na sila sa Israel. Og naay dakong gutom sa lugar. Og si Elijah giingnan sa Dios nga kay gutom man karon. Ayaw pag-agto dito sa mga gingharian, ayaw pag-agto sa merkado, ayaw pag-agto dito sa mga dato. Dito ko sa usa ka pobre. Og may bawaan nimo kinsa ng tawhana akong paagtuan nimo. Sa pag-abot ni Elijah sa ganghaan sa syudad, nakita niya ang usa ka byuda nga pobre nga byuda nga nangahoy. Og niingon si Elijah, tagaay ko og tubig. Og nagdali-dali intaw ang byuda, iyang biyaan niyang kahoy, dali-dali siya adto sa kay Elijah, iyang gitagaan ang propeta sa Dios og tubig nga mainom. Insakto gyud hurot ang isa ka baso nga tubig, ingon niya si Elijah nga tagaay pud kog pan. Amor snack no? Mura na mainit ba, no? Pan, ya, kape. Pero tubig iyang ipangayo, kagikan man siya sa panaw, biyahe, nagbaklay man siya. Hangak og singot kaayo. Ingon ang byuda, saksi ang imong Dios nga ako walay pan, pero na ako'y isang kumkum nga harina o gamay nga oil or gamay nga lana. Ako ni siyang ibay, maghimok og pan, okay? Para makaon ang ako o ang akong anak. Isa kumkum nga harina. I don't know si baker diri. Ni aging trabaho bake shop. Kana isa kumkum nga harina, pila man kabuk pan na produce niya na. Pero ingon siya nga, igo lang ko ng mga kaon siya o ang iyang mga anak. Og human namo og kaon, wala na may lain makaon og mga matay na dayon mi. Ingon si Elijah, ay kabulaka. Pagluto, pero unaha ko og pakaon. Kung makaon ako, kaon na dayon mo. Bapa sa pagkasulti niya sa lain, do it, but first give me and you take the rest. O ingon ang karaang kasulatan, niingon ang the first kings, nga sukad ni atong adlawa, sa dihang giuna niya pagpakaon ang propeta sa Dios, og nangaon sila. Niingon ang Bible, nga wala gyud mahurot ang ilang harina o ang ilang lana. Nga throughout the famine, sa tibuok gutom ni adtong lugara, wala sila kabsi og pagkaon. Maigsoon,
Naay usa ka sekreto sa usa ka stable nga economy. Kung kini atong nasod, gusto sa atong nasod nga may mong stable ang atong ekonomiya, dili na natin sa nasod kay wa man tay control diada. Sa simbahan na lang. Kung gusto nato nga ang simbahan stable ang atong ekonomiya, ang atong panudlanan, ang atong treasury, o bisan dili na lang sa simbahan kay wala man tay control ni ana. Pamilyan lang ta. Kung kamo mga amahan or mga inahan or mga anak, single mother, sa mga byuda, mga widow, wa nay asawa, wa nay bana, or sa mga byudo nga wa nay mga asawa, or sa mga estudyante o kalatong tanan, kung gusto nato nga stable ang atong ekonomiya or panudlanan, mao ni ang secret. Para dili ta mahudtan og panalapi or treasury mao ni. Akong basahon again sa 1 King. Elijah said to her, "Do not be afraid." Iyang giingnan ang babae nga byuda nga pobre. "Go home as you do and do as you have said. But first," take note, "but first, make a small loaf of bread for me from what you have." Unaha pagpakaon ang propeta. Sa lagtod nga pagkasulti, unaha sa ang Ginoo kay siya ra bahala sa imo. Igna imong abay, unaha ang Ginoo kay siya ra bahala sa imo. Mao nang sekreto di ay. Og niingon ang Biblia, sa iyan ang gibuhat, nahuman na lang ang gutom, wa gyud sila huntig pagkaon. Pero naay dugang. Pero ayaw pagbinahot. Bisan pag giuna nimo ang Ginoo, pero hambog kaayo ang ang imong kasing-kasing. Dili gyapon dawaton sa Ginoo ang imong halad. Bantayon nun yung kinabuhi, no? Kaya nagtuo ka nga manggihinatagon ka. Nagtuo ka nga maluluyon ka. Pero ang imong kasing-kasing proud kaayo. Ko sa akong kaugalingon kay dili ko sama sa among silingan. Akong maigsoon paryente, luma-luma, dato man unta pero dili makahatag. May pa ko kay igo-igo ra ko. Or insakto lang apan manggihinatagon ko. Buutan gid ko da. Kay hadlo kay nga batasan maigsoon. Anugon lamang ang imong pagpanghatag kay bayad na ka. Nganuman, imong man gidayeg imong kagulingon. Mao na nga kanunay ko maingon ninyo nga maghatag mo sa inyong ikapulo inyong halad inyong special offering. Susihan ni. Wala da left side kani. Susihan ni. Kay mauni ang hinungdan nga imbis shot na unta to, not counted na hinuon. Tungod kay dili tanan mga ikapulo, dili tanan mga paghalad o special offering nga inyong gihatag diri gidawat sa Dios. Dili tanan. Ang gidawat lamang sa Dios kato naghatag nga naay gugma og kalipay sa paghatag. Mao na ako maghatag alita. Bantay gid Lord ako ni ihatag nimo Lord para dili ko mahimaya. Kung dili Lord naghatag ko nimo Lord kay nahigugmay ko nimo Lord ug ako ning ihatag uban ang kalipay ug gugma sa paghatag. Kay dili pareha ba ni Cain ug ni Abel? Unsay gibuhat ni Cain? Naghalad siya sa Ginoo, di ba? Pero ang iyang gihalad dili to the best nga mananap. I don't know, was it a mananap? Basta bali. Basta ang iyang suon nga sa Cain, naghatag dili the best. Si Abel naghatag og the best. Nahimuot ang Dios sa iyang paghalad. Tungod kay mauto ang iyang the best. O gidawat sa Ginoo gipanalanginan siya na suko si Cain sa iya. Unsa iyang gibuhat? Iyang gibunalan sa
Ang iya igsuon gibulan ang ulo hangtod namatay ang igsuon kay nasilag siya ngano wala gidawat ang iya paghalad. May igsuon maghatag ta sa Ginoo dili salin-salin. The best. Sama nga si Elijah nakadawat siya sa byuda. Unsa iyang giuna? Pakana una ako. First, give me first. Mauna nga bisan pag kinasingkasi imong gihatag sa Ginoo, pero dili to the best. Kadumdum ko ni gagang gapon ingon siya na ba kay kuan diya kanang bill ba, papel nga kwarta nga bag-o. Kay once nga maghatag sa mutay sa offering, kung naay pinaka the best diya nga kwarta nga dili lukot, daw dili baho, daw dili lata, mao gid na. Kung naay chance makapasukli na lang. Pero among sa imong pocket diya, ayaw gito pinilian. Ang pinaka the best because the Lord deserves the best. Mauna di may suon ang sikreto sa stable economy. Matod ni Mark Ramos, President Ramos, Philippines, we are leading towards a tiger economy of Asia. Wa man nahimo mang iring ang tiger. Tungod kay wala na to giuna ang Dios. Tinuod na. If you will take God out of equation sa imong life, God is not glorified. Bisan pag sa imong trabaho, kung wala diha ang Ginoo sa tunga sa imong trabaho, God is not happy. God is not glorified. Bisan pag sa imong pagnegosyo, kung ang Dios wala diha sa middle, you take God out of the equation of your business, God is not pleased and God is not glorified. Bisan pag sa imong pagpangalagad sa Ginoo, kung wala ang Dios sa tunga diha sa imong pagpangalagad, God is not pleased with you. Daghan man mga tao nga they are busy in God's kingdom but they are not busy with the King. Daghan mga tao nga nangalagad sa simbahan, busy sa ministry pero dili busy sa Dios. Ministry lang kay gi-require sila manghinlo, magpractice na sad, magpractice pa gyud og magampo og muuli. Busy lang sa ministry pero wala sila na busy para sa Dios. Tungod kay ilang kasing-kasing ug ang Dios wala nag-align. Mao na nga bantayonon kay ni. Kay bisan pag unsay imong gibuhat, dili gyapon ka magmalampuson. Magmalampuson man ka, temporary lang, for now. Pero kung you will take God out of the picture, it won't last. Murag talaan nimo nga okay man may bisan way Ginoo. No, you are not. Abil na nimo. Nakailan naman gusto sa Diyos. Katuon ta sa una nga wa pa talaga ila sa Diyos, okay pa to. Tinuod na. Ang atong predicament as a Christian is this. Nakailan naman gusto sa Diyos. Unya, kung mubalik ta sa itong karaan nga estilo, dili na to siya, kay dili naman ka excuse. Bisan gali sa balaod sa Pilipinas, ignorance of the law excuses. Wala exempted sa balaod. Muing ka, senior huwis, ako din gipatay mo pero wa mo kabalo nga sala di ay mapatay og tao. Ang pangutana dito sa korte mo ingon ba ang huwes pasayloan na siya ka obra siya nasayod. Ayaw na siya presuha. Dili. Kita manggod na sayod na manggod ta. Mauna nga dili na ta exempted. Kato sa unang wa pa ta nasayod sa balaod sa Dios. Latiguhon lang ta. Di ba? Latoson, di ba to sa na for servants, di ba? Ang numero 1 nga sulugon unsa man. Nasayod siya sa iyang buluhaton. Pero wa niya gibuhat og nag-abusar siya. Unsay giingon sa agalon? Pag abot sa agalon nga wa siya nakapangandam o nag-abusar siya, putlon siya og tanggalon. Ang iyak ikaduha nga sulugoon unsay nahitabo? Nagbuhat siya sa sulugoon sa iyang agalon pero tanggalon tong first, pero kato isa nagbuhat siya sa iyang angay buhaton o gina-welcome siya sa agalon and he will be trusted with his treasury. Ingon ang agalon pagkabuutan mo undo, ikaw magdumala di ining tanan. O ang isa ka sulugoon nagbuhat siya sa iyang angay, nagbuhat siya apan wa siya kabalo surely kung unsay angay niya buhaton. Unsay buhaton? Latoson gyapon siya apan dili siya tanggalon.
Dili siya i-dismember sa lagtod nga pagkasulti, dili siya maimpirno. Pero latoson siya o dili pa siya diretso makasulod sa kingarihan. It's in the gospel. Dili dato maigsuon hulaton nga latoson pa ta. Kay sakit ba ya? If you are working in the government, having business, you are OFW, if you are a farmer, usa ka mag-uuma, onliner, clergy, or layman, o bisan unsa, gusto nibo nga stable ang imong panginabuhi or stable ang imong ekonomiya, unaha ang Ginoo og bantay ang imong kasing-kasing. Akong utrohon, unaha ang Ginoo, apan bantay ang imong kasing-kasing. Maigsuon kung ato gyud unahon ang Ginoo kay naghisgot naman tag ekonomiya. Para dili ta mahubsan. Unsay secret sa usa ka byuda, ang iyang mao-mao ra nga kwarta iyang gihatag sa Dios. Og pwede na gid siya mamatay. Si Elijah sa Old Testament ang usa ka byuda nga nangahoy, iyang giuna og pakaon ang propeta. Og sukad ni adtong adlaw wala nahurot ang iyang bugas o wala nahurot ang iyang sudan. Kung gusto nato or gusto ninyo nga dili mahurot ang inyong bugas o dili mahurot ang inyong sudan, unaha ang Dios. Pasidunggi siya kay siya tag-iya sa tanang natay kadtagay na kato special offering nga song, what can I give, Lord, that you didn't give to me? Ingon siya, Lord, unsa may mahalad nako nimo, Lord, nga dili imo ha. Kwarta, imo man ni. Akong kusog imo, akong kinabuhi imo, unsay mahatag nako nimo, Lord, nga dili gikan sa imo, imuha man gyapon ni. Mauna nga di kita makapaghinambog nga mangginatagon ta kay kanang imuha kinabuhi, imong giginhawa, iya na sa Dios. Unsay mahatag nato sa Dios nga dili iyaha man na tanan. Apan ingon ang Dios, pasidunggi ko ninyo, ihatag ninyo ang ikapulo og mga halad. Maigsoon, nagtestimony si Bishop Raimundo, ingon siya dito ko sa Kalibo, Aklan, lugar ni Bishop Primate Ricardo Alcaraz. Ingon siya, when I was there, ang mga tao dili pa inana ka asenso. Pero natingala ko no siya pagbalik niya after sa death ni Bishop Ricardo Alcaraz. Tungkol kay ang sakyanan sa sulod sa simbahan, paingon sa gawas kuno wala na maparkingan. And he reckoned, nakadumdum siya nga grabe ang pagtudlo ni Bishop Ricardo Dick Alcaraz about tithes and offering. After few years, boom! Wala nahurot ang harina, wala nahurot ang bugas na nalangin ang Ginoo nila. This is not for the church. Tinuod nga kung maghatag mo ang simbahan, naay abundansya diri. Pero maura man gud ang sekreto nga gitudlo sa Dios nato, go dili man na angay nato taguan. Kaya kung dili na itudlo sa simbahan, magpabilin mo or magpabilin ta nga inaanira. Kung gusto nato 3 to 5 years from now, muasinso kita literally in terms of material things. Dili mahurot ang harina o atong oil, dili mahurot atong bugas atong sudan. Tun-ig gid ninyo paghatag ang ikapulo og halad ng Igsoon. That is the munang gitudlo ni Kristo sa Ginoo nga mao sinso. Taingon siya, tistingi gali ko ninyo. Mao nang passage sa scripture diha sa Malakay nga nang hanggat siya nato. Ingon siya, tistingi. Di ba abrihan ako ang ganghaan sa langit and I will pour out my blessings unto you. That is not a promise of man. That is the promise of God. Amen. Please stand.